may botog sa tanan no, mo ako ning kantahon maong awit kay mo ni nakapahinumdum kanako sa una bata pa ko sa syudad sa Sugbo ug ikanta usab din nila Pastor Nicanor sa dili ko sa pastor dito sa Basak Parto sa takat 2010 ug ako masayo. Ang kadalanan mga batang naglatag walay nagatiman sa ilang pagkako isa ang magmatuto mga bata kung gimahal o gipangga mo sa inyong mga ginikanan hatagi sab sila sa matamis nga pagmahal o pagtabang sa inyong pagkapatan-on karon o nga tuosab sa Ginoo.